Hep. What's up, you guys? It's me again. What's up, you guys? What's up, you guys? What's up, you guys? It's me again, Kian Hinay, your visa vlogger for today. And don't forget to like and subscribe. So for today's video, wala tayong buhaton karon ako siya sa baa ba eh. Kasaba ba? Dagang kiko love ko nun. Pag-meet na pumisa akong love. Love ko nun. So, let's go. So guys, muna ako mga labon nun. Ako mga labon nun there guys. Napa guys. So, di ta memory kay mga hilas man ta. Or, may hilas ta guys. So, mag-washing ta guys. Mag-washing. So, manghilas kita na manghilas. So, muna siya itong labon nun guys. Yung labon nun. Kanin siyang mga labon nun ako guys kay ikan from sa syudad, ikan mga uniform rin ako guys. What is up guys? No, while waiting, naka-set up na ta sa atong washing machine, mga hilas man ta, kaya di ta ganan mag-hand wash, mag-hilas mo rin mga dato. No, mga hilas kita guys. So while waiting sa atong paglaba guys, kaya na lang ko i-update. Magpasalamat ko sa tanan ni suporta sa akong video. Latest uploads na ko, no? Latest nga video kay ila dyan gisuportaan. Dagang salamat ato. Bisan gamay pa gani ang review. Pero I'm so thankful nga na yung review gahapon. Bisan dili pa kayo siya as indaghan. Pero mabot ra ang panahon nga madaghan ra mo. So dagang salamat guys. Unya sa katong wala pa ni subscribe, hala subscribe na mo. So now shout out dai ko sa Proud Bisaya Vlogger o Cebu Vloggers group nga ilang gipasod ko nila sa ilang grupo as a vlogger. So unsa pa na mga content nga inyong gihimo nga video pareha man ta mga small YouTuber nagtinabangay tanong nga parang mo grow up no mo masaka atong ba kanang kuan sa YouTube kay kabaw naman ta dita sikat normal naman ta nga tao pero ganan pa jud ta nga nay mo kan ba charot ganan. So muna purpose na to. What ay purpose nimo nga nang naghimo kang YouTube channel? So sayang masag kayo kung dili nimo i-pursue ang imong unsa na imong nasugdan. Sayang kay imong kahago, kay tug, hago pa kay kanya imong internet, makailangan ka magastog internet. Bisan wala pa man gani ko na sweldohan sa YouTube pero naningkamot ko nga maabot ra na pohon. So in Jesus name. Update guys, manglaban jud ta. Ano siya guys, manglaban na ta sa atong mga bulingon diri ng porting pagkadaghanap hire na jud tas mga labonon diri no. So, let's go. I-set up sa ako kung cellphone diri kay murag matagak gini siya. Mani siya akong mga labonon hiwi. Hiwi siya my man hiwi. Mani akong first nga labon. Akong mga uniform. So, let's go. So guys, ako lang gibutang ang mga bulingon. So sa inyong nadonggan karon kay sapa kayo kay nag-start na siya. So nag-start na siya guys. Grabe kay kasaba. So guys, nag-start na siya guys. May hilas on. So, let's go. Update guys, ikaduhanan na akong butang sa washing, ikaduhanan na to nga paglaba guys, manasag kaon. And then shout out ko no, nag-PE karon, PE ko sa Lyceum guys. So shout out Lyceum of Cebu Barili Campus. Dira ko ga junior high, grade 8 o grade 9. So anyway, ako siyang gi-batch guys kay
ma-overload unya ang washing. Dili siya pwedeng overload overload guys. So ako siyang batch which is batch 1 na siya, then ang kay batch 2 katong natira sa kanina sa basket, sa bucket. So wala antay mabuhat diri karon guys, pero nakoy plano nga magawas sa balay, no? Gawas sa balay guys. So see you na lang, no, kung basing madayon or plano dyan ako nang gawas. So see you. No, keep safe sa mga tao karon nga sige lakaw, especially sa syudad. Keep safe mo guys, kay ang coronavirus kay nana sa Cebu, Dumaguete sa atong nabawaan nga nagkuan sa atong ibalita mo na siya na basta na siya diri guys. Protect yourselves and by using this face mask. 1 year later. What is up you guys? I'm back. Update lang tano. So mag-road trip taron. So nana ko diri sa motor para usa diri guys. Mara ko buang diri. So here muna siya gamin helmet. Iigat ka akong helmet guys. Ako ning mama. So muna siya gamiton pag road trip kay bawal diri ang walay helmet nga musuot. So this is the view. So this kani siya guys kanang Pampanga sa Barile. So here as you can see, mingaw kay diri man naka-vlog ko diri 8,000 kabangan ako pero ang pilot jud sa tong vlog diri. So muna siya mga view diri. So kagwapo ba? So let's go guys. Road trip. Okay, tripod karon, no? So fire lang ta. Let's go. Damdamin ko sumasayaw, ang puso ko sumisigaw. Ako't ikaw, tara na right now. Just love araw-araw. Damdamin ko sumasayaw, ang puso ko sumisigaw. Ako't ikaw, tara na right now. Just love araw-araw. Kay ganda ng lahat. If we will just love araw-araw. Kay ganda ng lahat. If we will just love araw-araw. Just love araw-araw. Sabay. Oh, marami na tayong pinagsamahan. So time check guys, it's already 3:30 3:31 na guys. Gikan ako nag road trip guys. Let's do shout out na guys. Shout out kay mana atong video. So shout out ni Niña Clarence de los Santos, Serge Clay Villarosa, Pio Paulo Campo, Pio Paulo, we miss you, and July Robe, Nina Rulene, Antoinette Charlie Yu, and Desiree Mariel Lariosa. So shout out nyo guys, keep safe kay naabay ay coronavirus kasi takdan nila, charot. So update lang guys, no, ano ko i-update yun nga, kailangan isulti, charot, kailangan no, dili siya kailangan isulti, but i-update lang ba. So kanang see you soon on Lazada online shop kay nakoy ibaligya dito, and I don't know unsa mga items basin magpa-customize ko og t-shirt or football cups or something ma-customize, no. So I hope nga madayon ito na. So see you in my Lazada account. Thank you guys, I love you all. Thank you for watching.